So that part, swimming pool. This area guys, kanang na yung mga boffining area din guys. Nasa lang mga souvenir din guys. Island souvenir. Hello. Yung sila yung mga bags dali guys. So guys, JPark Island Resort water park. Tag Oregano guys. Sir, pwede mo ngutahan na? Di ba ikaw pa ganito? About sa oregano, no? Yung kalabo ba? Asa dapit? Ito sa gate po sir. Kung entrance, may entrance dyan. Dilayo, good siya, no? Gikan ka rin. Ikan diri, tayo. Sige, thank you. Apoy na assign dito sir, gardener. Sige. Thank you. Pwede ra agyon diri. Pwede na dira sa lobby sir, tas lugsong. Tus pikas. Dira, saka lang sa lobby sir, tas lugsong kaingon sa gate 1. Sige, thank you. Layo dito siya guys. Ito na maday.
Nade sa gate 1 ang kuang. Ang katong oregano ba? Labo. Sakay na lang ang kuang layo ni kayo. Ada, mahal na na sila ko ano. Nasa like G English so close pa din siya. Ha? Sige, sige. Ako sa ihatod. Benda. So, na mga number ang mga vela diri guys. So, na siya yung mga kapagalingong swimming pool with CCTV. Hello. Magkuha kong kuan unya kanang kalabo ba dito. Pakuyog ra ko atong gardener kay para sa ubo ni show. Oh, kay nindot mo gud. Wala pa na human, magtiwas ta ron. YouTube. Before it's not a Facebook. Yeah. How many vlogger? Followers? How many? 380. So many. Wait sa. YouTube. YouTube.